Bangos ni si Emilia. Ala, sa kids ni siya. Ito na, Elmer. Ito na, yaman lang ito. Ah, ito na. Ito sa bantayan, ito na. Sige, sige, apil lang mo sa vlog. Ah, mga katunay ni naton. Man ka, dar mga tunay oh. Astang dara. Very good. Tunay ribo to. Shout out. Ah, tunay, ibuhi ka tunay oh. Man ka. Aran tanang. Ano ka tunay, mga sibilya ka tunay, bangus oh. Sa ka plastic, pila ka box? Ha? Musin din ay Pila? 30 ka box. 30 ka buok. Tunay oh. Mas kwinta. Musod ko na ni mga pipila, ba't pila ni katunay oh. Dira mga similya katunay oh. 32 sini. 32 ka buok usa? Usa ka plastic umunod 32. 32 ta mahulog. Atay. Bungog ni na. Mao din nga to. Tagiyan ni. May sukat lang yan eh. Tunay mo natin. Tunay yan. Grabe ba yung mga kan ba mga idea ba, grabe wisdom. Mao ni tagiyan ba sukat. Katunay sukat pila ni kakakuan ka mga kalibo. Lo. 3,000. Pagkana. Oh, atik-atik na si Bay Jomar ko. Panigarilyo ko no. Ara tunay. Hope na enjoy mo katunay ah. Arang dagana katunay pila ka putos-putos. Ara katunay oh. Patras. Tagkis kay katunay oh. Diri diri. Si Milya ni sa bangus katunay oh. 5 inches ko na ni. Katunay din na itong pagyani, bay sukat ba? Arin tagiya katunay. Arin mga kano, mga buso. Ato sa atis turak sa mga kanding. Ano? Ano sa turak? Tawag ka? Tawag turak. Tawag ka? Atis turak sa. Tawag ka? Ah, sige turak turak sa. Araw to na yun. Ambot eh. Nindot kayo ni sa harvest katunay yun. The best kayo ni nga mga paagi katunay ba? Tama siya daw ang kalsiyo. Oo, alkansiya siya ba? Dagko siya kwarta na niya. Oo. The best kayo siya nga strategy paagi katunay ba? Kaya din ni mabti tulo ka buwan. Dagko na ni. Tulo ka buwan, dagko na. Harvest ni na. Harvest. Dagko siya naman dito ko. Size. 6 pesos ang usa. Oh my God. Gara kayo. Expected mo ganun may mamatay siya ni. Lubot dong. Ano, buslot? Boleh aku nak boleh. Buslot. Ang lubot siya. Ay na, wala na. Sa igbang gusto ta sa igbang gusto. Balikot lang. Sa taab di ay batang bantayan. Batang bangus yun. Batang bangus unta. Kaya katunay, bye-bye na katunay oh. Ikadto na nila sa kids katunay oh. Kara kaya lang katunay. Ikadto na nila sa kwan katunay oh, sa kids katunay. Mabuso ba? Ha? Mabuso. Uma na no. Tara katunay oh. Goodbye na mga katunay. Ingat kayo palagi dyan.